Out sa mga kuwan dito, sa mga movement. Guys. Gini-gini na pagkuha. Isa-isa lang. Ano? Gamay na pagkuha dyan. Ayaw pa sa Gagaw, set out kung gagaw rin si Martin. Mandalaw na dito? Guys. Ay, happy fiesta! Mga kusindira dito guys. Mga gwapo kayo mga kusindira ya guys. Guys. Mga kusindiro guys. Hi guys, I love you. Si Agaw na niyo. Si Agaw John guys. Guys, bilangig sa mga guys, kay murag buhigo. Agaw na mo dali guys. Ano mga guys? Luto ba? Nasa kagawad guys. Oh, natin kagawad din. Kagawad Martin. Ulay na. Guys, ito yung dita guys. Oh, diri ko ba diri. Diri ko ba. Oh, diri ko ba kana ho tayo ba. Abot na din diri. Diri ang uban. Hoy, bayot! Go. Dito guys, Paghain mo. Ha? Paghain mo. sila mo Hello i-shout out po! niya. Shout out! O saan yung vlog ya? Pagran vlog. Pagaran. Pagaran vlog! Shout out from MC Farm! Mariti na siya dahil naman nagkakong kadriday! Aya, dali ragot aya. Mangawon ta, mangawon. Baboy na, baboy. Mga kagay, mangawon. Di asa si Nining ay. Kali ya. Ni, tanaw sa mga wala. Alo kanon, oh sige. Gapon na mo gaw o ganihan na mo gaw. Pagkulo guys. Gapon na mo. Pagkapot na mo rin na. Luto na. Luto na. Mo ni kung gagaw guys, pinapos kang gagaw ngayon yung luto ba? May kira mo ko Oh, yung luto ni gaw. Suluyo ka na okay. Oh, bulit yung Mamaya ito. Diri tirador. Live dia agaw nga. Live jagaw nga live jagaw. Ganda ng tao. Tirador ni tirador. Na-shout out sa mga tirador yung Oh, pili. Shout out sa tirador ni Unta. Untal. Shout out sa tirador ni Unta. Mark Untal, na-adre sa tirador ni mo. Na-adre, siya mo nagtira sa Ibo Kabaw. Kita rin. Oh, pili oh. Okay kayo. Okay, kayo. Ibo Kabaw, kilunod. Ibo Kabaw ni kayo, paano?